Nananapunta guys. Okay. Kagapon manog tulog kani. Manog duwa ka bulan. Magduha ka bulan mga ka-inspirasyon. Ito kabok mga ka-inspirasyon, tanawa mga aduy. Di ba? Magduha ka bulan mga ka-inspirasyon. Kaya may diri sa bukid namuyo. Namuhi na lang og manok. Sundot kayo sila. Oh. Muna sila nga bats. Diba? Bye-bye.